buntag sa inyo tanan. Karon na kami sa Shaton. Shaton isa. Oriental, Philippines. Yan. O mata kami sa Balanan. Balanan Lake. Balanan Lake. Nindot na siya. Nindot. Nindot kayo. Kung unsa ka kagwapo, mo muna kagwapo sa lake. Allah. Yun, so dito kami muato mo. Sakay kami sa iya. Tulog kami si Mona Lisa tapos si Wendy ang kauban ako karon. Pero ambot ko na si Wendy. So magkulat kami dire para sa iya. Tapos sakay ta. Okay. Okay. Let's go ride. Let's go. Tara. Sige, nagkubok kami sa Nina kay sige ulan. Ayos. Oh, bato na mo. Nakaabot na kami diri sa entrance, 50 pesos. Pero kung Tuesday, libre. Mani ko mo diri sa Tuesday ha. Ako amigo, gwapo kayo. Sige, nakaabot na kami diri sa taas. Tagpila gani ang plate. Tagwa na rin ka na usa. So 200 pesos kung mani ko mo diri. No? 200. Mahal. Sige, 200. Sige, bye. Sige, bye. Amping ah. Salamat kayo. Salamat. Amping mo. Amping sila sa mo. Sige. So, na kami diri sa Balanan. Yeah. Lake Balanan. Like Balanan. Lake Balanan. Yeah. First time ni mo dili. No, it's my third time. Third time. Sorry, Taga UK ni siya. No. Grabe ang accent na UK na. So, grabe ka nindot dire. Pero sige ulan. Pero wala na karon. Dito sa Pikas na ay falls, no? Nakita mi sa raft pero I don't know, we're lost. We're lost. Nasa Agni. Na ay daw falls dire. Ambot ko nasa dapit. O dili po siya kabalo ko nasa. Nakaadto ko pero kalimot na ko. Kalimot na siya. Na ay raft daw. Tiguang. Tiguang na kami. Mag-trekking lang kami. We'll see where it leads us. Later. We will find it later. Sige, let's go. Kuya, pwede panguntana? Asa dapit ang falls dire? Naay falls dire dapit? Dito dapit. Dito? Naay raft, diba? Sige, so human na kami dito sa falls. Grabe ulan. Kumusta ang raft? Tiring. Tiring, no? Kapoy. Sige, so karon mukaw na kami. Tapos unya, unsa man? Uli na. Ano yung mag-pool pa ta? At the Pool pa. Nice sila pool, no? Oo. Sige, mukhaon kami. Tapos mo lang, wag kami sa pool. Sige. This is so face the breaking point. And I don't care if I go down with it the way I see it, there's no point. Cause in the end it's only Ayos. So, human na kami sa Lake Balanan. Human na kami dire. Swerte kami kay nagawas ang adlaw. Yay! Kipalupan ako ang drone, so nagpasalamat ko. Nindot man. Nindot kayo. Chada. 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 Chada kayo itong experience. Chada ang experience. Yeah. Sige, so human na kami dire. Muli kami sa Dumaguete. Siguro ugma, makasuri ko usab. Kay kulang ang adventure karon. Dire sa Lake Balanan, 50 pesos ang entry fee. 200 pesos sa motor, one way. One way only. Pero kung panaog is 50 pesos. Pag manaog, 50 pesos lang. Sige, so hangyo sa daan. ang travel tip, maghangyo ko mo before ko mo magsakay. Kay pag naanak ko sa taas, dili na ko mo makahangyo. Presa mo. Sige, so Sa mo. nimo. Ay, presa ako ah. Sa nimo. Oh, salan ako. Yes, so muli na kami. So, salamat. Muli ta. Ayos, mamuntag.
karon na ako diri sa Dumaguete City sa Negros Oriental. O karon nga adlaw mosuri ko sa mga falls diri. Kay nindot daw ang mga falls. So nagkapit ko diri sa Rupali. Diri ko magabang og motor. Barato ra diri mga 300 to 400 na. Manay nagtrabaho diri si Neil. So diri ko mamuabang kay barato man sa pika sa uban na lugar medyo mahal. Do lang siya sa may old bell tower. So wani ko mo diri barato man. So pag uman dito ko muato sa mga falls. So musuri ta. Sige, so nakabiyahe ko padulong diri sa taas sa may falls pero sa unan pa ang falls. So naghapit ko diri sa sari-sari, no? Nagpalit kog tubig, mineral water. So mga siguro 30-40 minutes ang biyahe daw. Tapos mo baklay, mo trekking, padulong sa falls. Pero nice kaayo daw. First time ko diri. Nice man, no? Nindot ang falls. Nakato ka dito? Nakato. Nakato na. Malaki kan siya, naihagdan. May hagdan. May hagdan daw. So, sayon lang. Pero kung ulan, dili pwede, no? Pwede mo. Basta ulan, danog man. No? So, mo biyahe pa ta. Ayos, so nakaabot na ako diri sa taas sa Kasaroro. Kasaroro Falls. So, tag-just lang ang entry fee. So, barato ra. Tapos, gikan diri sa parkingan. Mag-backlight pa, mo-trekking pa, mga 20 minutes siguro na. Pusa ka kilometer. Pusa ka kilometer daw ang trekking. So, mo-trekking ta. I'm biding my time, I hope that it ain't so. Facing the truth, the eye of the needle. And even if we're not solving this riddle, there's no taking back all the deeds that we've done. Ayos! Nag-aapon ako diri sa pinagitaas, diri sa my falls. Grabe ka, Stig, tanawa! Ew! So sakto, siguro mga 20 ka minutes ang baklay trekking diri. Muna yung usa sa akong paborito na trekking diri sa Negros. Astig yun ang trekking diri. Tapos gwapo kayong falls. Sige, so mag-explore pa ta. I breathe it all out, then I breathe in. We are the eye of the needle. Sige, so human na ako dito sa my falls. Tapos mabalik ko sa Dumaguete pero nakita na ko mga friends diri si Hasan o si Ivy. So mapil sila sa vlog para lingaw ba. So first time nila sa falls. First time nimo no? Pero taga diri ka. Taga diri siya pero wala pa siya nakaanhi diri. Nice kaayo. So man yung akong paborito na falls diri sa Negros. Nice kaayo. Sige. So mo balik pa ko sa Dumaguete. Tara. Sige. Saka pa, kaya mo yan. Hapit na. Sige. Anin na falls, usa sa akong paborito tungod sa agyan. Lingaw man ang agyan ng pa tungod siya sa jungle. Pero pag balik, kapoy. Saka pag padulong dito, manaog lang. Way kapoy na. Way kapoy. Pag balik, Porteng kapoy. portig kapoy. Oh. Pero dool naman. Doon na. Isan layo pa. Oo. Isa niyo pa. Oo. Doon na lang pero Gani. pwede dyan kapoy. Sige, so gwapo kayo dire. Oh, nindot kayo. Pakuman ambot ko nasa kumato. Sige, hina na sila. Huwi pa. Ang arthritis. Arthritis, mawala. Mawala ang arthritis. Mawala ang arthritis daw. Grabe, sir. Sige. Kaya pa. Kaya pa. Saga pa ta. Laban. Ayos, so karon padulong na kami sa Pulong Bato. Dili Pusong Bato. Mapil siya. Yeah. Si Koyog na kasila. Oh. Tapos, unsa ni siya? Kung ano siya, hot spring? Hot spring. Humot. Dili. Unsa ni siya? Humot ba dire? Ha? Humot. Baho. Baho. Murag itlog. Oh, mga itlog. Hard-boiled egg. Itlog. Or balot. Pwede Balot. sa. Balot. Pwede sa, no? Ito itlog. Pwede makaluto ang itlog dito, sir. Oh, pwede iluto. Oh. Sige. Dili, pwede na Maluto ka? Oh. Wala na tayo dalang itlog. Ay, no? Sayang. Kaya. Next time, pag muha ni ko mo dire, dala ninyo itlog para dire ko magluto ba? Kaon dahil dito. Ikaw ang diretso. Sige, so muhapi kami dire, magtanaw sa aso na baho. Baho
kay sir. Baho kayo, tapos pagkuman, muwato kami sa Pikas, sa Nai Falls. Pusong bato, unsa daw? Palong? Pulang bato. Sige, so diri sa Pulang Bato, no? Pulang Bato, 50 ang entrance fee. Sakto? Yes. Pero basta gwapo, libre daw. So, salamat. Nasulon ako. Basta gwapo, libre sir. So, libre, no? Dapat. Guwapa ba yan? I breathe it all out, then I breathe in. We are the eye of the needle. I'm biding my time, I know the way this goes. Sige, so human kami dire. Para nimo asang nindot dire or sa Pikas? Pare-pareho lang sa nindo. Pero na? Nindot. Nice man dire. Pero mahal lang. para nako mas nindot sa Pikas kay tag-just lang tapos mas gwapo pug yun. So, dire mahal. Kung wani ko man dire, dapat dalon ninyo ang pagkaon. Balon ba? Kay mahal man dire. Gamay ang rice. Kabalo ko kusog ko mo magkaon og rice kay Pilipino man ko mo. Yes sir, nabusog ka sir, wala. Bitin pa. Sir, no? Pero okay ra, may lansones. Lansones na lang. Dire ko mabusog. Lansones na lang. Sige, karon mo ato kami. ang lansones. Bitaw, barato kayo. Tapos dito kami mo ato sa Puhagan. Puhagan sa... Puhagan. Puhagan kay may viewpoint, makita ang tanan. Nindot, mag-tour pa kami. So, tara. Sige, so wala kami na dayon kay grabe kusugulan. Lapok man. So, dire kami nagdaplin kay Nanilong. adlaw, kusugulan. So, dire kami mag-standby para maula siya. Tapos muli kami sa Dumaguete. So, ayos. So, nakauli na ako dire sa akong hotel. O, grabe kalingaw ang karong adlaw. Nakakuyo ko sa mga randoms. Pero butan kayo sila. Nagsuri-suri kami. Akong paborito na gibuhat karong adlaw dito sa Casororo Falls kay barato pero grabe ka astig ang agyan tunga sa jungle tapos taas kayo ang waterfall, ang falls ba. So grabe ka astig. Sige, so diri ko mahuman ang vlog. So salamat sa pagtan-aw. Unta mag-uban ko mo sa sunod og ampi ka mo tanan.